Maayong buntag sa tanan. Dili na kayo kumulayo sa ako ang kasinatian. Naadiri ako ang advisor sa high school. 3rd year. Sa una high school ko, dili na ako makalimtan nga gipatawag ko sa akong advisor sa iyahang office. Unya, aduna lang say usa ka hangyo sa ako. Musulod sa klase. Kay ganahan kayo ko mo absent. Gihilakan ba gyud ko sa akong teacher? Nihilak yun na. Sa ingana siya ka mapinanggaon nga maestra. Gihilakan ko niya kay gahi kay kong ulo tong high school. Absinot. Ingon siya sa ako. Ano ba ang pwede kong gawin para pumasok ka? Ingon ko sa iya, wala. Di lang yun ko gusto mo eskwela. Katong nagkita nami diri sa parokya, ingon siya sa ako, dili ko katuo nga napari ka. Ayaw na lang siya tanawa. Witness lang na siya, witness. Aduna pud ko'y higala, no? Bago lang may nag-reunion, niya nagstoryahanay may college na ako nga classmate. Katong college may, maayo kayo sa mo diskarte. Kay pag exam o mga naay group work, mangita na siya og mga bright. Dito na siya mutupad. Kung dili gani kanang nami mga project, pangitao niya tong pinakamaayo. Kunya sa katong panahon, college may mag-ingon mi sa among barkada, sus, ambot na lang asa kadalon. Kunya ingon siya sa ako, kabalo kabay, ang akong mga parente, di wala gyud na sila believe sa ako. College miya, barkada, bisyo, laag, walay bunga sa kinabuhi. Mao nang wala. Pero karon ang akong barkada, kaniya ako ang amigo, sa amo ang grupo, siya ang una nga ni Asenso. Aduna gipangutanan ako sa unsa imong sekreto nganong ni Asenso ka man. Ingon siya sa ako, kalisod ug diskarte. Niagi siya sa kalisod, unya nakatuon siya sa iyang kalisod, unya ipangitaan niya paagi. Maunang na siya, successful kaayo sa karon. Nana siya sarili niyang negosyo, nagtukod siya og sarili niyang kumpanya, wala pa siya 30. Pero sa una, bugoy kaayo. Dili layo ang ato ang pagbasa sa maong kasinatian. Ingon sa tag-iya sa katong kahoyng igera, putla na ay wala may bunga. Usahay sa atong tawhanon nga panlantaw, kung wala kitay bunga, mawad-an ta og paglaom. Pero pahinumdum ni Jesus kanato, hatagig usa ka tuig, o basig dili lang usa ka tuig, hatagig panahon nga mamunga. Unsa man ang imbitasyon kanatong tanan? Unsa man? Una, nindot ang pahinumdum ni Jesus. Pagbag-o, paghinulsol, pagbago sa atong huna-huna. Sama sa akong barkada, ingon siya, sa amo ang college life, wala gid siya, no? Pero nagbago ang iyahang panghuna-huna sa kinabuhi. Unya ni agi siya og kalisod, maupod ang nagtabang sa iya. Maupod ka na kita. Isip mga tinunan o mga alagad ni Kristo. Hilabi na sa mga pangulo nato dinhi sa simbahan. Hinaot aduna po'y pagbago sa ato ang huna-huna, mahitungod sa ato ang pag-alagad. Kay kining atong pag-alagad sa simbahan,
Sama pud kini sa pahinumdum ni San Pablo kung unsa ang simbahan sa una. Ingon si San Pablo, adunay gasa nga gihatag si Jesus sa tawo. Unya ingon si San Pablo, adunay mga apostoles, mga ebanghelista, mga pari nga gasa sa katilingban. Maupod kita karon, dili layo ang mga gasa nga anaa kanato, isip mga alagad, isip mga pangulo. Gigasahan kita sa Ginoo aron sa paglambo sa ato ang katilingban, dili para sa atong sarili, kundili paglambo sa katilingban. Hinaot sa atong pagbag-o sa huna-huna, adunay pag-angkon sa maong gasa sa Ginoo kanato, aron mahimo kitang lawas ni Kristo nga buhi. Hinaot dili pud nato kalimtan nga sa ato ang pag-angkon sa gasa, sa atong pag-angkon sa atong responsibilidad ug obligasyon, isip alagad. Kabahin niini ang kalisod. Hinaot dili kita mahunong sa kalisod sa tawag sa pag-alagad. Hinaot mahimo kining panig-ingnan, makatuon kita aron mas mulambo pa. Ug hinaot sa ato ang paglambo personal, magpalambo pod sa katilingban. Dili lang karon kundili sa umaabot. Kay sama sa giingon sa unang pagbasa, ang presensya ni Jesus dili lang sa kalibutan, sa tibuok universo, ug sa atong padayon sa pagpangalagad, sincero nga pagpangalagad, ang ato ang bunga mahimong presensya ni Jesus dira sa katawhan, diri sa atong katilingban. Amen. Palihog manindog.